Okay, kumusta mga igsoon? O nining taknas kagabiyon padayon kita sa ato nga pagtuon sa balaan nga mga pulong sa Dios. O nining taknas kagabiyon usab ato nga i-continue ang atong series na pagtuon mahitungod sa importante nga pandemya o paghitabo karon sa tibok nga kalibutan mahitungod sa COVID-19. So atong gitun-an sa una nato nga topiko nga ang COVID-19 usa sa mga propesya nga gitagna ng daan sa balaan kasulatan nga kini gitugot sa Dios nga mga kahitabo aron lamang sa katuyuan nga mapukaw unta ang iglesia gikan diha sa espirituhanon nga pagkatulog. Agig parto sa ato nga pagtuon niining usa ka importanteng napapanahon nga mensahe kinahanglan kitang matag usa makadungog ug magapaminaw niining tanan aron ato kining masabtan ug maayo ug mahibaluan nato ang programa sa Dios nganong gitugot kini nagakahitabo sa atong palibot. Ug nining takna ug nining nga topiko ato karon susihon kun do na bagayoy propesya at sa balaan nga kasulatan mismo. Mahitungod nining mga balatian, nining mga hampak plagues nga atong nasinatian karon before ang gitawag 7 last plagues in Revelation chapter 16. So atong ibaluan, kini bakahang COVID-19 is part ani nga plague nga gisgutan sa balaan nga kasulatan. Ato kaning masusi pinagi nining atong pagtuon karon nining taknaas kagabion. So magampo kita agig formal sa pagsugod sa atong pagtuon nining mga bililhon nga mga pulong nining taknaas kagabion. Mga moyo kita. Balaan nagsimbahon ng mga Dios, gikahimot-an namo, gipasalamatan ang imong dako kaayo nga pagpakiguban, padayon nga paghatag kanamo sa hulang nga kinabuhi ug kusog. Nining taknas kagabion o Dios kami, una sa tanan nagpaubos sa among kaugalingon, kaluhi kami gikan sa among pagkadili takos ug pagkadautan, makasasala kami o Dios ug mahugaw sa imong balaan nga tubangan, apan kami nagapakiloy kanimo limpyo gugasi kami ug pagkatakos sa kami sa pagdawat sa mga panalangin nga gikan sa kalangitan ning taknas kagabion. Ayaw kami biyae, ayaw kami tugis panulay, o giyahe kami pinaagi sa balang espiritu nga magatultos tibuok kamaturan. Salamat sa kayong pagtubag sa gahamugan ng Jesus nga personal maluluwas. Amen. Okay mga igsoon, padayon ta sa ato nga pagtuon karon mahitungod sa part 2 sa atong gitawag og why God permits COVID-19. Ngano gitugot sa Dios nga iyang mahitabo kining gitawag pandemic o pandemya mahitungod sa mga balatian tungod kay ang balaan nga kasulatan nagsulti kini part ni sa mga hampak nga gitugutan sa Dios presently before ang 7 final nga 7 last plagues nga mahitabo. Dunay mga hampak karon nga gitugot sa Dios nga mahitabo nga exercise ni Satan aron lamang nga mahigmata ang iglesia diha sa kahimtang sa katulogon. So ang ato nga teksto nga ato unang tagaag pagtagad karon kining propesya o kining pulong sa Dios nga labihang hinduta nga pagkasulat o pagkahatag niya sa mensahe diri sa libro sa Deuteronomy chapter 28 verse 58 nga nagkanayon, kung ikaw dili magbantay sa pagbuhat sa tanan nga mga pulong niini nga kasuguan nga nahasulat niini nga basahon nga pagakahadlukan mo kini ngalan nga mahimayaon og makalilisa nga ngalan si Jehova nga imong Dios. Bantayan nato kung dili daw ta mahadlok wala tay pagpugong. Bersikulo 59 nagkanayon ang pulong sa Dios. Okay? Nga ang Ginoo magahatag kanato og hampak. Tanawa ha? Then the Lord will make thy plagues wonderful, and the plagues of thy seed, great plagues, and long continence, and sore sicknesses, and of long continence. So dunay propesya diri nga ang Dios magahatag yod og balatian niadto mga tao nga wala magtuman sa iyahang kasuguan sa nahasulat nini nga basahon. Ang girepir ana is ang balaan nga kasulatan. Unya paghimo ni Jehova nga makapatingala gayod ang imong mga kamatay ug ang kamatay sa imong kaliwatan, bisan pa ang kamatay nga dagko ug ang tagdugay nga mulungtad ug ang sakit nga daotan ug tagdugay. Ang kini nga propesya sa bersikulo 59 sa Deuteronomy 28 atong tan-awon ug unsa iyahang duna ba siya maakma ba nato no ang COVID-19 nini nga senaryo sa pulong sa Dios. Baliko nato. Unya pagahimuon ni Jehova nga makapatingala gayon ang imong kamatay. Kanang word nga makapatingala. How come? Nga ingana kadali. Maigo lang ka, mataptan lang ka ng sakita. Mag-ihap lang ka pila ka kuat tigok, no? Unya nagisgot diri og ang mga kamatay sa imong kaliwatan. Ngano gisgutam ning kamatay sa kaliwatan? Kay kun dunay usang mataptan, ang whole family may posibilidad nga dako nga silang tanan magtakod ang tanang virus. Sumo ni ang gisgutan ani nga pulong. Bisan pa ang kamatay nga dagko
o ang tagdugay mulungtad. Kanang word nga kamatay nga tagdugay mulungtad, isa na ang COVID-19 niya na. Dugay-dugay na o pila na kabuhan nga nag-start, up to the present, wala pa munurang kini. Tungod kay dunay propesiya nga kung itugot sa Dios nga kining kamatay ipadala, kini nga plagues hampag ipadala, na ay pulo nga tagdugay kini mulungtad, o kining sakit nga daotan, magisgutag sakit nga daotan, kay makamatay kon. Tagdugay ang iyahang, mudugay siya, mulungtad siya. So diri palang daan sa Deuteronomy chapter 28 verse 59, doon na nay atong panglantaw nga kinigyon nga pulong sa Dios usa ni karon nga nakatuman o na-fulfilled ani nga propesya is the COVID-19. Usa hinungdan nga yang gitugot ni atras ta sa bersikulo 58 tungod sa paglapas sa kabalauran sa Dios. Mohinungdan nga yang gitugot kini nga mga balatian nga moabot, kini nga mga hampak nga moabot. Kumudagan ta verse 60 sa maog hapon nga chapter sa Deuteronomy chapter 28, og iyang pagapabalikon kanimo ang tanan nga mga sakit sa Ehipto nga imong gikahadlukan og sila mo takboy kanimo. Kinsa tong takbuyan sa sakit sa Ehipto? Kadtong mga tao nga wala magtuman sa kabubuton sa Dios. Mo kini ang ingon sa Dios, kung kita dili gid motuman sa kabubuton, dili kita makalikay sa mga sakit nga iyang gipahamtang sa mga Ehiptohanon, kay iya po ni itugot nga mahitabo karon. Kung ang Ehiptohanon nakaranas og gitawag og hampak, kita po sa itong panahon, o dili magmatinudanon, maka-experience po gihapon og hampak. O kining COVID-19 is one, aning a plague, nga gisgutan mga igsoon. So makasusubo. Dito sa versikulo 61. Ang pulong sa Dios, ingon man usab ang tanan nga sakit, ang tanan nga kaguol, bantayan na to ha, ang tanan nga sakit, ang tanan nga kaguol, nga wala mahasulat sa basahon niini nga kasuguan. So even though, litra por litra, dili nato mabasa sa Biblia ang word COVID-19, pero dunay propesiya siya nagisgot nga dunay sakit o dunay kaguol, dunay kamatay nga mahitabo sa atong panahon nga wala masulat sa balaang kasulatan ang iyang ngalan. So ang COVID-19 karon lang na siya ni atong 2019 lang namugna ang pangalan sa pag-spread out ani nga virus. Even though nga dili nato mabasa litra por litra sa Biblia, pero dunay propesiya nga pag ipadala ang mga hampak, balatian, kaguol, bisan pa kini wala mabasa, masulat sa basahon niini nga kasuguan, ipadala sila ni Jehova kanimo hangtod nga malaglag ikaw. So itugot sa Dios kini nga moabot og mahitabo sa atong palibot, aron nga mulaglag sa mga tao nga wala na mahinumdum sa Dios, mulaglag sa mga tao wala na pagpakabana sa mga espirituhanong mga butang, apan ang atong seguridad nga mga nagclaim nga mga katauhan sa Dios, aron dili usab maigo nining maong hampak nga gitugot sa Dios nga nahitabos tong kapanahon mao nga atong i-secure ang atong kinabuhi diha sa lig-on nga pagpakigrelasyon sa atong buhi nga Dios. Sumala pa sa libro sa Maranatha, page 175. The time is right upon us when there will be sorrow in the world that no human bound can heal. Ang sulti sa Dios dinhi nga aduna moabot ang panahon dinhi sa atong kaadlawan nga aduna unyay dako kaayong kasub-anan sa kalibutan nga wala unyay tawo makahimo sa pagtambal niini. Karon sa atong panahon wala pay nakadiskubre og tambal sa COVID-19. Dunay mga naga-experiment og vaccine karon nga i-vaccinize ng tao through vaccination matud pa maka-prevent nga dili ta maigo sa virus. So prevention dili siya tambal kung dili prevention lang. Dapat ang i-vaccine kadtong wala maigo. Pero kanang hisgutang natamaan na, naigo na, nag-ingon diri sa Maranatha page 175, duna unyay kagulanan nga makita sa kalibutan nga walay tawo makahimos pagtambal nini. Usa nga na-fulfill niini nga propesya mao ang pag-abot sa COVID-19. Up to the present, wala pay nakadiskubre sa insaktong accurate nga tambal sa mga taong naigo niining maong mga balatian. Kuyaw kayo ang propesya mga igsoon kay nagsultis ka matuoran. O malipay kita nga gihatagan ta anig kaalam sa Dios aron mahimo tang andam apan makasusubo niadto mga taong walay panahon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kung natong basahon ang Exodus chapter 23 verse 25, and ye shall serve the Lord your God, and he shall bless thy bread and thy water, and I will take sickness away from midst of thee. Ang sikreto day mga igsoon para nga
Layo ta sa balatian ni ara ang sulti sa Exodus 23:25. Dapat ato ning timan-an. Og manag-alagad kamo kang Jehova nga inyong Dios, ang pinakamaayo di ay gyud nga prevention dili ang vaccine. Ang pinakamaayong prevention against COVID-19 is kanang atong pagpangalagad nga hugot sa Dios. Kay bisag kapilata tusuki diha sa vaccine mga igsoon. Kung wala tay relasyon sa Dios, kung itugos Ginoo igo lang gyapon ta. Apan ang Biblia nagsulti sa Exodo kapitulo 23 bersikulo 25, og manag-alagad kamo kang Jehova nga inyong Dios, og siya magapanalangin sa imong tinapay og sa imong tubig, og pagakuhaon ko ang sakit gikan sa taliwala mo pagkanindot kayo nga saan. Kuhaon ang sakit. So bisan asa ta moadto walay COVID. Dili ta maigo niya nang gitawag COVID-19 nga virus. Ngano man, basta lang nag-alagad ta sa Dios. Pero unsaon man pagkasiguro sa iglesia ang dili maigos COVID. Nga di naman hinuon ta makapangalagad. Kaysa katarungan sa pagpangalagad nga may simba. Partial pala ni nga pagsulay sa pagtuog hugot batang mo padayon go forward. Even na ay dako kay pagsulay og treat. Nga madakpa ning mo ni mauna dunay penalty mo ni. Ang taw ning kurog na. Samot na final nga pinali nga pagsulay og tiuna nakadinha sa imong agtang ug armas. Wala na. Karon pa lang daan penalty ra gi nadungog. Wa nay mo adto simbahan. Unya ang sulti dire nga ang mas safety malikay sa mga balatian kadtong mga nangapangalagad. Unya gipugnanan wala yon. At makita nga naagita sa alanganin kung ato ning tan-awon ang senaryo sa kahimtang sa kalibutan atong gipuy-an mga igsoon. Sumala sa Testimonies Volume 1, page 363, 1863, and Last Day Events, page 41, paragraph 1, transgression has almost reached its limit. Karos ang gisulat, 1863. Dunay propesiya ni Mrs. White nga ang paglapas hapit na gyud moabot sa iyahang utlanan. Niadtong 1863. Basin kaning pagkasulat sa propesiya ni atong 1863 ang iyahang fulfillment kining 2020. That's why gitugot na kining nahitabo ang mga nakita sa palibot atong tanawon. Time will last a little longer until the inhabitants of the earth have filled up the cup of their iniquity, and then the wrath of God, which has so long slumbered, will awake, and this land of life will drink the cup of his unmingled wrath. So ito nakita nga ang kalibutan, ang mga lumulupyo sa kalibutan, dili na gyud magdugay hangtod nga makita nato nga ibubo na sa Ginoo ang iyahang panaksan sa kaligutgot. Onya kini nga kapungot sa Dios, kini nga hampak sa Dios nga dugay na panahon unta nga dili niya itugot mahitabo. Kini mahitabo tungod kay ang mga tao nagpabilin og nagpadayon dihas buhat sa pagkadautan. The wickedness of the inhabitants of the world has almost filled up the measure of their iniquity. This earth has almost reached the place where God, bantayan nato ni, where, matupad diri, this earth has almost reached the place where God will permit the destroyer to work His will upon it. So kung maabot ko na ang panahon nga napuno na sa kadautan o pagpatuyang ang kalibutan, ihatag na sa Dios ang permiso ni Satanas nga iyahang i-ehersisyo ang iyang gahom alang sa pag-harvest sa unprepared soul, paggunob sa kinayahan o pagpatay sa daghang mga tao. Mabito na itong naibaloan kaganina, Satan exercising his power. He is poisoning the atmosphere. Ato nakita nga busy sa tanason o pinatay og tao. Wala tay kasiguruhan ron kung wala tay Dios. Asa mabasa sa Testimonies Volume 7, page 141. Mao ni ang pulong sa Dios, 1902. Nga kung ang kalibutan mapuno na sa pagkadautan, ihatag na sa Dios ang authority, ang permiso kang Satanas aron iyang himuon ang tanan niyang gusto niadto mga taong dili matinumanon sa kasuguan sa Dios. Sumala sa Testimonies Volume 8, page 28, 1904, og makita po sa Last Day Events, page 41, paragraph 4. Transgression has almost reached its limit. So ang paglapas hapit na gayud moabot sa iyahang boundary. Then confusion fill the world. Ang kalibutan napuno sa kalibog. And great terror is soon to come upon human beings. Sa dili madugay moabot gyud ang dako kayong kamatay, dinhi sa
mga lumulupyo sa kalibutan. The end is very near. Ang kaduol sa katapusan, ang pagkatapos sa kalibutan, dili na gayon magdugay pa. We who know the truth should be preparing for what is soon to break upon the world as an overwhelming surprise. So kitang nahibalos kamaturan, kinahanglan magapangandam sa mga mahimong mahitabuon niya sa kalibutan, ingon nga usa ka dako kayo o grabe nga surprise sa alang ngadtong mga wala magtuon. Hopefully kita nga mga katawhan sa Dios dili mahingong ma-surprise. Hinuon na himutang prepare. Kay kadto mga unprepared mo to'y ma-surprise kay di gud sila ready. But ngadto mga nagapangandam dili sila ma-surprise kay ready man sila. Hinuon aware sila nga kini mahitabo. Kay sila nagatuon o sila nagabuhat. Kadtong wala mag-inabot o wala magpakabana, dili makapahimo sa pagpangandam kay wala sila knowledge unsay mahitabo in the near future. So, dalaygon kayo ang Dios nga kita gitagaan ining pribilehiyo ha nga makahimo kita sa pagtuon before moabot kining dako kayong katalagman sa kinabuhi. Matud pa sa Last Day Events, page 42, paragraph 5, how selfish was the expression that he would believe a different life if he knew his Lord was to come in 10 years. Why? Enoch walked with God for how many years? 300 years. That's why ang rason, wala mo sulti ang Ginoo kanu sa siya mobalik. As of now, unsang tuiga, unsang bulana, unsang adlaw, unsang orasa, kay kung hibaluta nga 2 years from now, ang Dios mobalik, doon na patay usa ka tuig, usay magliwaliw. Unya og doon na usa ta mo ligon. Mo na hinungdan nga wala gyud gihata kay bahay mong bias. Gani si Enoch, sincero o yang gi-imagine o yang ginauna, gi-consider ang usa ka adlaw sa iyang pagbangon sa kabuntagon katapos ang adlaw siyang kinabuhi. O iyan ning nabansay for 300 years nga close relation. Na-built niya ang close relationship sa Dios. O, nganong nakapaabot si Enoch og tulo ka gatos ka mga tuig niining sincerong pagpangandam og ang iyang pagkonsidera sa matag adlaw katapos ang adlaw siyuta. The same principle ang gusto sa Dios nga ato usab nga masinatian niya. This is a lesson for us that we shall walk with God every day. Kining principle nga one day at a time. Kay ingon man ang Dios nga dili ta mo calculate og mga adlaw, bulan ug tuig. Kay kana dili ato. One day usa lang ka adlaw mao ang gihatag niya nato. This is a lesson for us that we shall walk with God every day, and we are not safe unless we are waiting and watching. So kini ang leksyon alang sa matag usa kanato nga unta kay wa mata mahibalo kanu saang ato ang kamatayon kung itugot sa Ginoo o wa ko ta mahibalo labaw sa tanan sa adlaw ug oras pagbalik sa Ginoo sa pagkakaron. Mo na hinungdan nga ang ato karong pribilehiyo nga mulakaw kita kauban ang Dios sa matag adlaw kay dili kita wala kitay seguridad kun dili kita nagapaabot og nagabantay diha sa ato nga mga kaugalingon labi na gyud sa mga panghitabo sa kalibutan. Nagasulti pulong sa Dios sa Prophets and Kings, page 277, 1914, how frequently we hear of earthquakes and tornadoes, of destruction by fire and flood, with great loss of life and property. Apparently, these calamities are capricious outbreaks of disorganized, unregulated forces of nature, wholly beyond the control of man. But in them all God's purpose may be read. They are among the agencies by which He seeks to arouse men and women to a sense of their danger. Tanawar ko mangingsuon ang propesya din nga unsa kuno ka sunod-sunod nga atong nadunggan ang linog, ang mga tornado, mga pagkagunob gikan sa kalayog, baha, ang dagkong pagkawala sa kinabuhi, pagkalas sa kinabuhi ug pagkawala sa mga propiedad, mga kalamidad ug unsa pa nakagunob sa atong kinaiyahan kini gitugot sa Dios aron unta mabasa nato through nature atong mabasa ba no ang panghitabo nga niya nata sa end of time. They are among the agencies by which He seeks to arouse men and women to a sense of their danger. Kini unta nga panghitabo ato untang gibati nga niya nata sa sincero og makatalagmanong panahon nga matag-usa unta kanato kinahanglan magahimo sa sinserong pagpangalaga diha sa Dios. Gani sa letter 97, 1886 nagisgot diri the sureness of time. Niyata sa pagkapitos na sa kapanahunan ug ang pulong diri nagkanayon, may the Lord give no rest.
day nor night, to those who are now careless and indolent in the cause and work of God. Maayo unta ang Dios, kay nahibalo man gyud kita nga ang Dios wala gyud diha sa pagpahulay sa adlaw ug gabi, pero kadtong mga nagpadayon diha sa ilahang pagka dili mainampingon og pagka walay pagtagad diha sa buluhaton sa Dios, kinahanglan unta niining klasiyas mga tao makamata. Ang pulong sa Dios nagkanayon, the end is near. Ang pagkatapos sa kalibutan dili na gyud nato mapugan ug maabot na. This is that which Jesus would have us keep ever before us, the shortness of time. Ang hisgutan is the shortness of time. The end is near. Muna nga tungod sa kapitos o pagkahamubo na lang sa kapanahunan, ang gusto o ang panawagan sa Dios sa matag usa kanato, makahimo unta kita sa sincero nga pakigsuod sa atong relasyon kaniya. Pangutana, why God permits COVID-19? Aron makamata, mapukaw ang natulog nga iglesia. Amo din na siya ang dako kay rason nga nung gitugod sa Ginoo ning pandemya. O sumala sa atong pagtuon sa part 1 and part 2 nini nga topiko, why God permits COVID-19, ato ginaybaluan gamit ang detektor sa pagtuon, Isaiah 8:20. To the law and to the testimony, if they speak not according to this word, it is because there is no life in them. Pasado yun nga ang COVID-19 is one of the fulfillment sa mga prophecy nga giprophesy ng daan sa balaang kasulatan sumala sa atong pagtuon sa law and testimony. That's why atong nahibaluan karon ang pinakamaayo nga kasiguruhan nga dili maigo sa COVID-19, dili maigo sa mga viruses, mga balatian, is ang atong himuon magapadayon o himuon nato sa inanaling pagtagad ang atong pagbalik sa suod nga relasyon sa tumboy nga Dios o ang atong paghimo sa dako kayong buhat sa pagpangandam sa pag-atubang nato sa dakong adlaw unya sukad wa pay tawo naka-experience nga nahitabo sa kalibutan sa time of trouble. Hinaot nga ang matag usa kanato makapangandam ni ining tanan, labi na gyon si Mr. Kamatayon. Walay nahibalo nato karong gabi ugma o kanus atam bawian sa atong hinulaman nga kinabuhi, mawala sa atong lawas ang gininhawa, at least man lang na prepare na daan ang atong kinabuhi sa matag karon ug unya. Kung dili man itugot sa Ginoo nga bawian kita sa hinulaman kinabuhi sa pagkakaron ug makaabot pa kita ni atong final test, makaabot niya kita ni atong final ceiling, dunay opportunity nato nga mahimutang member of the 144,000 among to be mao nang itambag sa Dios, strive to be among the 144,000. Kung itugot man sa Dios nga mahitabo ka na pagkadako kini nga pribilehiyo. Mobito na hinungdan aron makasurvive ta, makaabot atong adlaw na atong panahon na gitudlo sa Dios unsa ang pag-amping ang templo sa balang espiritu nga mao kini nga atong lawas. Og iyang gipadangat sa ang iglesia ang mensahe ang gitawag og right arm sa gospel ug ato nang gitun-an sa previous natong mga topic ang about sa health reform nga nagtudlo unsaon pag-preserve ang atong lawas, ang atong kalag, ang atong espiritu nga dili sa lawayon sa pag-atubang unya sa anak sa tao. Nining taknas kagabiyon mga igsuon, akong buhing pag-ampo nga ang matag usa kanato unta nakahimo sa dako kayo nga mga pagpamalandong nining mga buta nga angay nato hatagag pagtagad. Kita nabuhi sa katapusang kasaysayan ning kalibutan nga atong gipuy-an nga matag usa unta kanato mahimo nga andam sa matag karon ug unya. Daghang salamat sa padayon nga nagabyo sa ato nga mga pagtuon sa online natong pagtuon. Apan kung gusto ka nga mahimong kabahin niining mao nga ministry tungod kay ang 144,000 kini sila tanan puro ni mga missionary minded. Puro ni sila mga mulakaw aron sa paghuman sa buhat. Kay ang purpose sa paghatag sa silyo o pagbubo sa ulahing ulan aron nga ma-empowered ang katawan sa Dios ug mutabang sa paghuman sa pinaling harvest sa tibok nga kalibutan. Karon kung gusto kita mahimong kabahin sa buluhaton sa Dios, mamahimo nga inyong i-share kining ato nga mga pagtuon online dinha sa inyong mga friends, diha sa inyong Facebook, sa inyong Messenger. Then para updated ta sa tanan nato nga mga videos nga ma-upload nato sa matag karon ug unya, ato nga paningkamutan nga ma-subscribe nato ang ato nga YouTube channel para
sa matag karon ug unya ang mga videos, ang mga live nga mga pagtuon ato gayud kanunay nga masubaybayan. Og ang ato pud nga ministry agig tabang niining ato nga pag-spread out sa gospel, labi na gyud niining present karon nga panghitabo og presente pud nga napapanahon pud nga tupikong atong gitun-an karon nga unta kini may share nato sa daghang mga friends nato dinha sa Messenger sa Facebook, atong ipasa sa mga group chats para kaning mga tawhana usab ma-aware pud sila sa mga panghitabo sa atong kapalibutan, atong kalibutan karon. O nga masabtan po nila nga kini day panghitabo naay propesya daan sa Biblia o kay nganong gitugot sa Dios daan na pud gitubag diha sa atong mga pagtuon. Daghang salamat sa inyo mga kanunayon nga pagsubaybay sa ato karon nga pagtuon sa atong online nga programa sa pagtuon nato sa evening and morning devotional. Hinaot ng Dios magapanalangin kanunay kanato o kita ilikay sa mga katalagman disgrasya labi na gud sinanaling kamatayon. O kagi pagsiranin atong pagtuon, kita magahimos pag-ampo sa pagpangamuyos ng buhay nga Dios. Gipasalamatan namo ikaw, Ginoo namong balahan nga ikaw strong kita saan sa mga langit. Daghang salamat sa pribilehiyo nining mga kamaturan nga among natun-an karon. Salamat in taon sa imong kaayos matag usa ka namo padayon ikaw nga nagahatag og nagalugway sa among kinabuhi ug kusog. O Dios, ani kami nagatubang sa dako kaayong crisis sa kalibutan. Apan tabangi kami in taon nga kami makabarog ug mahimong andam sa among mga kinabuhi. Panalangin tanan mga kaigsunan, mga higala, mga viewers. Ito ko to Dios madawat namo ang among mga panalangin ug ang bendisyon gikan sa kalangitan. Ayaw kami kulangis sa among pinanglas patag karon unya labi na gyud sa among mga pagkaon. Salamat o Dios mo kay pagtubag. Kini tanam gitugyan kanimo pinagis ka mo ngalan ni Jesus nga mo personal manluluwas. Amen.